Hello guys! Welcome to my channel! Channel 88. By the way, at your service, Juliax, you can call me Pakno or you can call me Mamords. Mamords, pero bugat sa personal. Char! So, aniyata karon sa among kitchen? English kitchen. Itorta mo kay nakoy ipakita sa inyo nga, kani siya connection ni siya sa atong content karon. Content na to. Ito guys, nakoy i-share sa inyo kung dili ta mga silingan ta mga masuyaon kaayo ko. Gusto na lang nila ila perminti nga dili nila gusto malabuan. Hoy, pag-share mo diya. Ay mo pag inana kay naarap ako Zonrox. Kani guys, Zonrox para sa mga silingan nga mga ginuko, mga baba bula-bula. Dapat di sila painom ng ginani. Para pag inom nila, wag tang tanan. As in yun, grabe. Unyang dili pagit sila mapura ining baba bitan lang abo. Mura gi gabula-bula na. Nay chada, asa man to? Kani. Sif with F. Ipagawasan nila F. Kani, isang pahid mo lang, wag tang ginang babaning grabe kasuyaon. Ha? Napa, kini, kung lala na bitaw gid kayo yung mga silingan bitaw nga grabe na gid bitaw gid kayo ka mga kaning ka mga chismosa bitaw kayo nga gamay ra bitaw makita issue na dayon. Kani, spray chingkwang. Ambot unsa ni basta kini pampatay ni ukok namo diri kita mig ukok. Na, sprayhan mo ani. Kani yung mga mata para dili na ninyo makita kung unsay naa sa yung silingan dili na mo makita. Sprayhan mo ani. Ha? Grabe gid kayo mo ka mga libakira. Kung mahimo, sige mo panlibak na ni mahon na yung baka. Isprayan na to sa Ditol. Lemon flavor. Unsa ni? Calamansi flavor para medyo humot-humot. Sige mo panlibak. Buntag pa sayo manlibak na mo. Kapag mo nakapanghilam o subuhin mo nakapangmumog o pamangganing mo nakapanutbrush pero grabe na yung chikad sa silingan. May ni pang isprayan mo ani. Calamansi flavor. Kung dili pa gyud guys. Ano bitang mga baba bitaw kayo sa to silingan bitaw nga grabe gid kayo ga. Dili na gid siya makungan. Grabe na gid ka 99.9 na gid ang germ sa iyang kamasuyaon. Isprayin ninyo Mr. Masula. Isang spray mo lang, wag tang lagi tanan lagi. Tanan na lang yun. Bitaw guys, joke lang. Mga silingan, please lang intawon para dili mo ma-sprayhan ani no. Undangin na ninyong pagka-chismosa. Gamay lang gali kayo ninyong makita sa amo Labi na sa amo mga abroad. Ang among pangarap makabalay lang pero grabe na ninyo ka-issue. I'm back! Sabi namin na, waka gabai sa imong mga silingan nga mga masuyaon. Ngano naman dito yung mga silingan nga masuyaon? Why? Ngano ang hilabot? Nganong masuya, nganong libakira, di gusto malabuan. Yung mga hangulan na ba kaayo? Di gina mag rest in peace na yung mga baba sa mga nagtinon no. May nang nakauna na lang ginuon ko nga maglaga na lang kog baw mga katol, kailan mo nang baw mga katol. Lami kay maglaga na daw isabol bitaw rin tingali ka magimo mga larag ba. Ay ginuo ko. Abi ninyo mga selengan, undangin na yung pagkamasuyaon kay ngano. Dili na siya maayo. Grabe, mura ba ng mga sinyali sa mga kahindik-hindik nga mga virus kanang mga inana nga klase nga pagkatao, mga libakira, masuyaon, tanan na klaseng mga di maayo nga kuan. Abi ninyo mga silingan, kami nga mga abroad, pangandoy in taon na mga makabalay ni. Ha, mao ra gid ta na mo pangandoy. Kung unsay naa sa inyo, nakaplastar mo maayo, gusto sad nimo plastar og maayo. Nganong manghilabot man jud mo? Nganong issue naman kay sa inyo nga nagpatukod lang mig balay? Haligi pa lang gali na pero issue na kay sa inyo. How much more naka nagmansyon? Mansyon na nga akong gipatok. Joke, hindi ko ka-afford. Unsaon na lang matupan namong balay? Unsaon na lang mataura nag-swimming pool ang among atop. Unsaon na lang nanay second floor among balay. Di ka mo mukagi, di ka mo masuya, di ka mo mamatay sa kasuya. Grabe naman mo, uy. Dapat magpasalamat mo nga sa among pagpaningkamot kay kamo ang among gihimong idolo kay mga kwartahan mo, namo ika-afford kay kami sa una nga pobre mi. Wala. Ya karon nga nakapabalay lang mi. Grabe na kayo ninyong mga cheka dito. Hoy, Ginoo ko. Nganong isyu gikinan ninyo? Gusto lang gid ninyo nga kamuray dato? Gusto lang ninyo nga kamuray na balay? Sus nasa buwagan ta mo ninyo ang karon na. Kalagot ka ayo. Hindi ka ayaw mo pag inana. Uy, Ginoo ko. Lab lang gutta. Simple ra kayo namo mga pangarap. Bilang abroad, bilang Tagalog. Ya, makabalay ngali mi. Dili be pud istoryahan ta mo ha. Mo na naning kamot mi nga makabalay mi kay. Ginoo ko. Ganahan makampuyog balay nga nipay ato. Kung magulan sa gawas magulan pud sa mosulod. Napay salog na mo nga kawayan. Wahala pa na mo magtiki-tiki pa mi. O unsa na ka na magkinto-kinto maginahinay mi kay mahadlok mi mabulaso. Na. Nakabalay. Wala po gali na human mo balay. Grabe na kayo yung mga chika-chika. Wa man mi nangayo sa inyo. Gipaningkamutan man namo nagipangarap namo kung unsa ang naa sa inyo. Muna siya. Gusto na gininyo di mo gusto malabuan. Nga pinupli nagali na. Mo galing na porsigido mi trabaho diri kay para makabalay mi mura na among pangandoy. Sus magsakit dayon akong ilong sa inyo. Sus labayon na naglampaso karon. Bangs na. Dili sa makapalit ang galimig TV. Kanabit ang flat screen na ibutang sa kilid sa dingding. Issue na kayo ninyo. Makapalit ng imig wasing-wasing. Kapoy ba kayo mong ginikanan nung hala sige kuan. Sige pan ba? Issue kayo ninyo. Libak na dayon dire. Libak dito. Makapalit ng galimig refrigerator. Makapalit ng galimig refrigerator. Grabe na din kayo kasuya. Dili ba pud intawon sa inyo no nga kana masigit palit og ay sa silingan usay wala pay baligya makapalit kay tus unahan. Patilawas sad mi sa unsay natilawan ninyo oy. Patilawas mi. May galing na mi refrigerator kay para makatilaw mig bugnaw nga tubig. Grabe, gusto lang gid inyo lang gid dili mo gusto malab. Sus lami akin yung pang pagsaraon uy.
Grabe nagit kayo no. Bibitaw guys kanang undangin na ninyo ng ka mga hilig ninyo kanang kwan. Uy, nalang mo makita silingan, grabe na dayon kaninyo ka big deal uy. Ginoo ko, undangin lagi na ninyo kay Ginoo ko si Duterte na presidente.